guys. Nipahaway na may mga guys. Dayon, muadto na sa tes babaw. Tara na mga guys. So. Masanad ra ka ma? Tara mga guys. Maraming mga dalan mga guys. Kakita mo na mga guys. At mo naman to doon ang view. Nindot kayo mga view mga guys no. Tara. Mabigyan sa sagpuan mga guys. Oh, yung tawa mga guys no. Kapoy na ko mga guys. Sabi ni Keso. Sino mga guys? Tara mga guys. Nakakita mo ato mga guys. Grabe kang sila itong dala na mga guys. Tara mga guys. Wow. Yung mga guys. Grabe ka kapay mga guys. Nag-iibog ako kuha sa mami mga guys. At dito. Ito mga guys. Kikita ko na mga guys. Hey guys. Mula ako sa ito mga guys. Mana guys, oy. Hinahina lang. Dito mga guys. Buta mong eskwelahan mga guys oh. Buta mong eskwelahan. Siya pun makita diri. Ta. Dara ya. Mo na mga eskwelahan mga guys. Di mo klaro ay. Ta. Okay guys. Wala ka na sa tama guys. Oh. Ganito mga guys. Mga guys. Ipakita lang ko sa inyo ha. At nairo na si Butch. Oh, diba mga guys? Di na kayo mga guys. Di na, wakin na sa ka. Happy kayo mga guys. Nakabula ginagari mga guys. Ako yung din mga guys. Kapi kayo. Pero nindot kambyo. Gabi na ako mga guys. Dami na kayo mahigda mga guys. Tara mga guys. Just bayan natin ito mga guys. Guys. Kapatag naman eh. Kapit ka na naman. Ito mga guys. Babawi sa
mga guys. Kapit kita mga guys. Kailangan lang tayo anong bigyasan eh. Mga guys. Halin na kayo. Kapoy na kayo. Be, imitin ako. Adili ni mayat. Ton. Kami kita mga guys. Di kami sa eskwelahan mga guys. Kami mga guys. Yes mama. Boy sa ka mga guys. Yes mama. Nagsulat ka. Boy sa ka. Tara mga guys. Walking. Walking in this polygonal. Walking. Yung mga guys, kaya nakipakita niyo mga guys. Hindi mo mga guys. Kaya mga guys, na-slide na siya guys. Oh, nakakita mo mga guys. Na-slide na siya. Lagi na siya. Slide nito. Wow. Come on. Ito mga guys. Na-slide din siya. Di na. Grabe, wala ka nagkatikan. Mga guys. Ini siya mga guys. Natumban siya guys. Ini siya natumban siya. Tumpa dun. Mga guys. Ano mga guys? Ano mga guys? Natumba sa chinya mga guys. Akong bunal sangit. Mga guys. Ganyan kita mga guys. Nakakaraw sa mga guys. Akong butch bitaw guys. Mitalo siya mga guys. Akong butch na erot. Mitalo siya. Dali mga guys. Natipay pala sa ninyo mga guys. Daging ko pala sa ninyo mga guys. Ano siya guys? Dugay na siya mga guys. Sino guys? Kita ko yung asan. Wow, we're going to bandit. Mga guys, haray. Nagigis ako mga guys. Grabe din yung nagalaman. Happy kayo mga guys. Lagi nga kape mga guys. Kape si mga guys. Ganito mo mga guys. Kape na sa mga guys. Ditulo na mga guys. Taligsik na mga guys. Sana mga guys. Taligsik na mga guys. Bye bye mga guys.